Gina-atangan gyud sa mga mahilig og prutas ang pagbarato sa presyo niini. Gilaumang hilabi na karong nagsaulog ang syudad sa ika-39 Kadayawan Festival. Sama ni Nanay Telma Villar, taga Matina Crossing ang mirumbog gyud sa Magsaysay Park aron mopalit og prutas nga iyang paborito. Durian, Rambotan, pomelo, Mangosteen. O Lansones, kung ay Lansones, wala may Lansones. Sa Durian, usay magdagko man na siya, so more than a kilo. Tungod kay harvest season, nagbastante ang supply sa mga prutas, mas mibrato pa ang presyo niini karon kung ikumpara sa miaging semana. Sama sa rambutan nga 100 pesos ang kilo, 40 pesos na kini karon, 70 pesos ang mangosteen nga mas ubos ikumpara sa 150 pesos sa miaging semana. Pero ang nailang king of fruits nga durian gikan sa 250 pesos, 150 pesos na lang kini karon depende sa variety. Sa tindahan ni Tata Momo, miubos sa 60 gikan 100 pesos, matag kilo ang durian depende sa variety. Ang presyo ni baba na pod kani 100 man presyo pang naagay karon 60 na lang. Nagdepende sa variety, ang mahal karon ng mga hybrid nga variety. Ba na ron, compared last month, last week, before na Kadayawan. Sa karon di 101 og puyat. Sa karon 150 na siya. Giimitahan ni Merlin ang mga Davaoenyo ug mga turista nga mobisita sa Magsaysay Park kung asa nakapwesto ang mga daghang prutas. Madiri sa Magsaysay Park, nadiri ang mga barato nga durian, prutas tanan, o gusto mo muduaw sa Davao. Ayon yung kalimti, ang matog Magsaysay to buy durian in eating. Gilaumang sa mga negosyante nga mas modaghan pa ang mga mamalit, hilabi na nga aduna pay aktibidad sa selebrasyon sa 39 Kadayawan Festival sa Davao City. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!